Mahuman ang malampusong ekspedisyon ni Magellan ug pag-circumnavigate sa kalibutan ni Elcano niadtong 1522, nagmando ang Espanya nga sundan og usa pa ka ekspedisyon para adunay foothold ang mga katsila sa East Indies. Kini ang istorya sa ekspedisyon sa usa ka Spanish explorer nga si Roy Lopez de Villalobos sa East Indies, ang taong naghatag og pangalan sa Pilipinas. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe ug i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abiseth TV. Niadtong 1541, gimanduan si Roy Lopez de Villalobos ni Antonio de Mendoza, ang Viceroy sa Nueva España or Mexico sa panahon karon, nga magpadala og usa ka ekspedisyon sa Islas del Poniente or Islands of the West nga tawgon ang Pilipinas karon. Ang iyahang fleet kay adunay unom ka mga galyon ang Santiago, San Jorge, San Antonio, San Cristobal, San Martin ug San Juan. Naglayag sila ni adtong November 1, 1542 gikan sa Barra de Navidad, Jalisco, Mexico, kauban ang 400 ka manglalayag. Unang nakita nila ang isla nga Revilla gihido sa kasadpang bahin sa baybayon sa Mexico. Hasta na po ng isla nga Roca Partida nga unang nasuwat ni adto sa kasaysayan. Ug niadtong December 26, 1542, nakita nila ang Marshall Islands nga gitawag nila Corales ug daghan pa silang nakita ang mga isla sa lugar. Niadtong January 23, 1543, ang galyon nga San Cristobal nga gipiloto ni Hines de Mafra nga kauban sa unang ekspedisyon ni Magellan nabuwag sa fleet tungod sa kusog nga bagyo. Napadpad ang barko sa isla sa Maswa or Limasawa Island kung diin gidungguan ni Magellan niadtong 1521 ug mao katoy ikaduhang beses nga naabot si de Mafra sa isla. Ug niadtong February 29, 1543, gisulod nila ang Banganga Bay sa east side sa Mindanao. Kung diin nipundo sila ngadto og 32 days, pero tungod kay way makaon, gimando ni Villalobos nga mananom silang mais, pero wa gyapon kini mo epekto. Mao niadtong March 31, 1543, nibiya sila sa lugar ug gipangita ang Limasawa Island para makita silang pagkaon, pero tungod kay way hangin di sila makalayag ug sulod sa pila ka adlaw nga pag-antos naabot nila ang Sarangani. Samtang ang galyon nga San Cristobal nga duha na kabuwang nabuwag nila ug napadpad sa Limasawa kay kalit lang nilang nakit-an ug dunay dalang mga bugas ug lain-laing pagkaon nga gikan sa isla sa Limasawa. Maong niadtong August 4, 1543, ang barko nga San Juan ug San Cristobal gibabalik sa Leyte ug Samar para manguha og daghang pagkaon para adunay stock ang San Juan para makalabang og diretso sa Pacific Ocean ug makabalik sa Mexico. Pero adunay mingabot nga mga Portuges niadtong August 7 ug nagdala kinig suwat gikan kang Jorge de Castro, ang gobernador sa Molucas, ug nagmando sa eksplanasyon nganong anaa ang mga katsila sa teritoryo sa Portugal. Gitubag po dayon kini ni Villalobos sa usapod ka suwat para sa gobernador niadtong August 9 ug giingong wala sila sa teritoryo sa mga Portuges kundi naa sila sulod sa demarcation line sa teritoryo sa gingharian sa Castile. Naglayag pabalik sa Mexico ang San Juan niadtong August 27, 1543 nga gipanguluhan ni Bernardo de la Torre, isip kapitan sa barko. Pero aduna na po ilaing suwat nga niabot niadtong Setyembre gikan kang Castro nga parehas ra pud ang sulod sa suwat nga gitubag pod gihapon og parehas ni Villalobos niadtong September 12, 1543. Nibalik sa paglayag si Villalobos paingon sa Leyte kauban ang tanang barko nila ug mahuman nilang maabot ang isla sa Samar ug Leyte. Didto niya gipanganlag las Islas Pilipinas, ang archipelago, in honor sa Prince of Asturias nga mahimong si Haring Felipe II sa Espanya. Nagtukod sila og settlement didto pero giatake sila sa mga nitibo sa isla. Mo adunay gubat nga nahitabo maong napugos og biha si Villalobos sa isla tungod sa gutom ug pagkapildi nila sa mga nitibo.
Naglayag sila paingon sa Molucas para mangayog tabang sa mga Portuges ug adto na lang sa sila ngadto, pero imbis tabangan gipriso hinuon silang tanan sa mga Portuges kundi ini adtong April 4, 1544 namatay si Villalobos sa prisuhan sa isla sa Amboyna tungod sa hilanat. 117 sa iyang crew ang nakasurvive kauban si Dimafra o Guido de la Visares o gipasakay sila sa mga Portuges sa usa ka barko paingon sa Lisbon, Portugal ug adunay 30 ka crew nila nagpabilin sa Molucas. Mao katoy ikaduhang beses nga naabot ang mga katsila sa east side sa kalibutan ug niadtong ekspedisyon ni Villalobos gihatagan niyang pangalan ng mga isla nagpamatuod sa ilang pag-angkon sa lugar. Ang mosunod nga ekspedisyon nila kay ang pagpanakop na gyud sa mga katsila sa Pilipinas nga panguluhan ni Miguel Lopez de Legazpi, ang pinakaunang gobernador general sa Pilipinas. Dili na lang kuto ko kayo kalimot sa pag-subscribe diri sa Abiset TV para sa mga mosunod nga videos. Daghang salamat sa pagtanaw.